paglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 30, giuluhan og atong hibalagon si Joseph Bates. Ang atong teksto makita sa Genesis 28:15. Ako, dili mo biya kanimo, hangtod nga matuman ko ang akong gisulti kanimo. Napaglaom, si Joseph Bates maoy sentro nga tawo samtang anaa pa sa sayo nga panahon ang Seventh-day Adventism. Dili lamang siya nagbarog taliwala sa paglambo sa mga doktrina niining pundok, apan siya sa katapusan nagpaila sa ubang duha ka tawo nga magtutukod sa igpagpahulay o sapat. Si Bates mismo sumala sa atong makita ang una nga nagtukod sa Adventism. Apan siya nahimo nato nga labing makugihon nga misyonero. Hilwas ang pagsulti nga walay Seventh-day Adventism nga atong nahibaluan karon kung wala ang iyang kinaunahang pagpangulo o pioneering leadership. Apan si Bates dili Kristohanon sa kanunay. Siya natawo sa Massachusetts niadtong Hulyo 1792. Iyang gibiyaan ang tinuuhan sa iyang amahan sa sayo nga bahin sa iyang kinabuhi. Ang iyang lungsod nahimong whaling capital sa United States o ang sentro nga lungsod sa pagpangayam sa balyena sa Estados Unidos. Og si Bates nagdamgo adlaw ug gabii sa pagpanimpalad sa kinabuhi sa dagat. Ang iyang amahan nga adunay mas dako nga plano sa iyang mga anak, sa kaulian mitugot kang Bates uban ang paglaom nga ang iyang pagbiyahe maitubag sa iyang damgo apan sukwahi ang epekto niini kaniya. Niadtong Hunyo 1807 sa wala pang iyang ika-15 ka tuig nga natauhan, si Bates mibiyahe nga usa ka cabin boy sa biyahe sa barko padulong sa Europa. Ang iyang sayo nga pagbiyahe sa dagat nga mga kasinatian muhatod unta sa mas maulawon nga tawo sa pagbiya sa iyang mga damgo ug mobalik sa balay. Pananglitan, sa iyang paglayag pauli sa gikan sa England, ang batan-ong Bates nakaikya sa pagkahulog ngadto sa dagat duol sa dakong iho nga gipaunan sa iyang mga kauban. O kung ang iho wala makabalin sa iyang posisyon sa tukmang panahon, nahimong hamubo na unta ang kinabuhi sa trabaho ni Bates sa dagat. Sa ting pamulak o spring 1809, si Bates aduna na usab halos makamatay nga kasinatian samtang ang ilang gisakyang barko nakabangga usa ka iceberg o dakong yelo dito sa dagat sa Newfoundland. Sila natanggong sulod sa usa ka lawak nga sa barko. Siya sa iyang mga kaubang marinero nagkuptanay sa usag-usa taliwala sa kangitngit ug nag-andam sa ilang kamatayon sa dihang ilang nadunggan sa kanunay ang makaluluoy nga siyagit ug panawagan sa ilang makaluluoy nga kauban sa tungtunganan sa barko ibabaw nila naghangyog kaluoy gikan sa Dios. Pila ka tuig sa ulahi si Bates nagsulat sa iyang espirituhanong pagkakutaw nga niadtong panahona. Ingon niya, o pagkalilisang hunahuna. Dinhi aron ipahayag ang akong asoy ug malunod uban sa nagguba nga barko ilalom sa dagat halayo kaayo gikan sa akong puloy-anan ug mga higala nga walay bisan gamay nga paglaom sa langit. Ang gansangong batan-on nga lalaki nga si Bates adunay tawag sa pagmata o wake-up call. Apan dili pa siya andam sa paghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa Dios. Mapasalamaton kita nga wala mo biya kanato ang Dios ug ang bulahan nga kamatuoran mao nga siya nagalihok gihapon bisan alang sa atong kaugalingong mga hinigugma. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong gugma kanamo nga padayon ikaw nga sa pagpangita kanamo hangtod nga kami mobalik kanimo. Salamat nga wala mo kami gibiyaan sa ngalan ni Jesus. Amen.